La, ang cabbage la, unsaon man na? Kana repolyo. Kada repolyo dugod. Taguron man na. Ito. Iya kanang pitsay. Mo gyapon, pareha ra gyapon. Ang karot. Ikuan man ang karot. Kanang imuhang tananan limpyuan ginanimo. Lagi, kana kunong karot, unsaon man na be? Na ay ipugas, na apoy spray diha. Sa bola. Manulok na na nagpagas. I-divide na sa nga lagiuon kay gagmay kayo o unod o dugol kayo. Nakasuway kag carrots butangan og sibuyas. Sibuyasan gibutang kag carrots. Magsilbi man na. Ang sibuyas po. Di ba? Carrots og sibuyas ba? Itupad ba? Carrots, sibuyas, sibuyas. Nagkaaro. Lagi. Dili na magsilbi. Pwede ko no. Inig harvest nimo sa carrot di na tandog tong sibuyas. Aw sa man sibuyas sa kanang dahunan ba? Bombay? Dahunan. Bombay? Dahunan. Dahunan? Dili magsilbi oy kay inig. Ang carrot dugay man na. Pilam na ka? Tag-5 ka bulan? 5 din na kabuan? Dugay man na. Unya, magpandog tong karot nimo inigingi nimo sibuyas. Kay ang sibuyas sa pagsugod sa pagpanom, dagan man nag 2 ka bulan ka pin siguro ka to. Dayon, murag magbulan-bulan ka to gingi. Ang inana, ang mga sibuyas. So di na pwede sa gulon. Dili. Sa una, unsa may inyong itupad ang carrots, unsa may maayo ng carrots? Ha? Carrots, unsa ang pagtanom? Ang karot? Pwede ipugas, pwede o i-spray ana. Sa bola. Sa bulak pa kana. Pero sayon ra ang carrots. Pudit ka niya. Ilabay na. Nya kang kuan. Kinahanglan ka tong imong na limpyuhan gid nimo. Limpyo na Ulay daan. mga dahon-dahon nga. Kay dito pa kinahanglan tulok to siya dito sa yuta. Didi na siya. Okay. Kapoy kay itagod sa. Uboy ng tilo. Tuman. Kapoy kay itagod ang carrots. Unsa day? Unsa na mong tiil? Yung tail ba ni Huboy? Unsa ni huboy ni hubag? Awa tete. Nganong hubag mo na? Saya siguro biyahe. Na. Kani? Uy, sakit. Di bugat. Itong-tong na. Magngul-ngul mo na usahay. Itong-tong. Ay ako man na replikon. Di ko gagwat pagtungtong. Ako na replikon. Nanaon din ang sibuya aw ang carrots. Pwede ipugas. Lagi. Isulod na ng botilyang gamay. Isabuag-sabuag lang. Kanang ipugas kay lagiyon. May pata isang buwan. Punya ipton lang Ipagtak tong. nimo kay madaghan ba? Kinahanglan kuhaan, sobraan yun ako sa kabuok. Unsa? Kuti kaayo ng karot kay mikibot nimo, laban pa na dito. Mao dito sa. Ugasan. Mao lagi. Ugasan man jud na. Wasan. Hasol siya kung Hasol, i-harvest. parang hasula. Pero dili kay siya maubos ang presyo. Karon magkaroon siguro kay. Depende 100 magyapon. Ang presyo sa karos pero taas. Na may karot nga katong tanis gani. Mama na uban. Kana para kilawon. Dali man muna siya malata sa rip kay magdats na siya mga baklag man na dayon. Dili pa riya ng karot nga kanang gi panpanon sa bukid nato. Katong murag isog ug baho. Ligon ba siya ba? Ligon. Miguel. Pero naay lang to gyud ang karot pa kanang ligon. Katong pareha sa Baguio ba? Tanis kayo. Mao lagi. Lahi-lahi man ang klaseng carrots. Dali lang maguba. Dili palong lang so. Miguel, nanamo Okay. kasi kiap. Uy,